Now, ang Christian life, isa ni ka-battle, isa ni ka-war. Although si Apostle Paul, nag-mention siya many times nga life of being a Christian is like a race, lumba. Yung taglumba na competition, ug ang ka-compete na to dinhi dili ang kapwa igsuon, kundili si Satan. On the other side, sa book of Ephesians, gidescribe ni Apostle Paul nga ang Christian life isa ka battle, pakig-away. Walay soldier nga moadtog giyera nga magdalag folding bed, mag-shades, magdala sa pinaka-favorite niya nga magazine, maginom-inom og juice. Okay? Walay moadto sa battlefield nga magdala-dala sa iyang laptops, kay magtrabaho, kay mag-relax. Ang battlefield, kung imo ning i-picture out, isa ni ka place of sacrifices, committed men. It is a place of death, gidescribe ning David in the shadow of the valley of death. Isa ni ka valley sa kamatayon. Now, if gi-compare ang usa ka Christian life nga isa ka battle, then gitan-aw ta sa Ginoo nga iyang mga sundalo. Daghang description sa mga Christians gitawag tag children of God. Nindot kay hinunaon nga natay Father na mo comfort na provide sa tong need. On the other side gitawag pud tag servants of the Lord, that we need to serve our master. We are his servants. Gitawag po tag mga worshipers nga mo-worship ta sa true King, true God. Gitawag po tag mga runner sa usa ka lumba. Daghang description sa Christian life, pero ang isa ka crucial og lisod kaayo i-mention nga identity sa mga Christians ang atong pagka-soldiers. Lisod may mong sundalo. Dili ka may mong good nga sundalo kung dili ka disiplinado sa imuhang Christian life. Lahi ang brave nga soldier ug ang strong nga soldier. It doesn't mean isog siya nga sundalo, lig-on na siya. Lahi ang pagiging brave ug ang pagkahimong strong or stronger. Daghang nato gera nga isog kayo, pero dali kayong nawala, dali nga napukan. Munang dili tanang Christian nga committed gyud, di ka kaingon nga di na ko mapandol Pastor John, di na ko ma-discourage. Ingon si Paul pagbantay kay basig kalit lang kang mawala, mapukan. Ang usa ka strong nga soldier mula hutay sa gera, deserving sa mga crowns. Ang usa ka stronger nga soldier mahimong usa ka defense sa iyahang camp, sa iyang entire mga soldiers. May mga isa ka good kayo nga weapon sa entire camp. Hinumdumong King Saul sa dahil lang yatubang si Goliath nga 9 to 10 footer ang height. Ang nahimong soldier in behalf sa entire Israel, si David. Once lig-on ka nga soldier, kaya nimo mo protect og isa ka camp, isa ka soldiers camp, isa ka pundok sa mga kaigsuunan. O isa ka lig-on nga soldier, isa ka strong nga soldier, one day naagid kay madawat nga ganti sa Ginoo. Natun-an na to karon unsaon man mahimong lig-on nga soldier. Daghan na to dinhi ang na-discourage tungod sa mag-ulang nga mga problema. Gipugos na lang nimog simba kay basin di ay ang message ni pastor makadasig nako. Daghan nato nga niagi pud pag-backslide. Na-discourage ka. Nawala na ka sa church. And then karon lang ka bag-o na restore ni balik sa pagpangalagad. Or basin karon ongoing ang pag-atake ni Satan sa imong life, dili ka aware. Tingala ka nga murag nagka-weak na ka, nagkaluya na ka sa pag-serve sa Ginoo. And then nagtuo ka murag part lang ginis Christian life, pero basin di ay ugma next week, next month, basin dili na ka makit-an sa church.
Yes, daghang Kristohanon ang nangapildi sa gera. Daghang Kristohanon ang wala na ni bitbit siyang sword, siyang shield. Iya nagitangtang iyang armor. Ug nimo na siyang vulnerable kayo kay anytime, any attack ni Satan, pwede siyang maigo. So once Kristohanon ka, dapat nimo embrace ang reality that you are a soldier. Regardless of what kind of soldier you are, basta you are a soldier, gidesign ka makig-away, mo build sa kingdom, mo protect og integrity, mo bitbit sa name ni Christ, mo raise imong sword, mo kill og enemy. Enemy na to si Satan. Any activity sa darkness, kaaway na to, gyud. And yes, tanaw na to karon unsa ka nga klase nga soldier. Now, tanaw na to dinhi sa verse 13. Unsa man nga klase nga description ang atong kaaway ug unsa ta dapat nga mga Kristohanon, verse 13. Ephesians 6:13. Wherefore take unto you the whole armor of God, that ye may be able to withstand in the evil day, and having done all to stand. Tanawa. Kung imong tanaw dinhi sa Ephesians chapter 6 verse sa verse 10, finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of His might. 11. Put on the whole armor of God, that ye may be able to withstand against the wiles of the devil. 12. Verse 12. Ephesians 6:12. For we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the ruler of darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. First, imong i-identify ang ato ang kaaway. Kinsa atong kaaway? Dili atong silingan. Dili ato ang isog kayo nga supervisor or manager. Dili ang kapwa igsoon sa pagtuo. Gidescribe ni Paul unsa ka isog, kahadlok, powerful atong kaaway. Yun siya. Rulers of darkness. Dili lang ni kampon. Ruler. Mga hari sa kangitngitan. Spiritual wickedness. Ang pagkadautan kaaway nato. Ingon pag dinhi, in high places. So atong kaaway di ay prince of darkness, rulers of darkness, mga spiritual being. Ang reason nga nung nakasala siya nimo, kay siya gihimong tool sa kaaway para atakihon ka. Ang reason nga nung ikaw nakasala niya, kay usay magamit pud tang tool sa kaaway para atakihon siya. Vice versa. Ang favorite nga tool ni Satan nga gubaon ang atong Christian life, ang Christian church, tong commitment, ang tao ra gihapon. Ang tao ra gihapon. Pero ang atog yung kaaway dinhi si Satan. Gitawag siya rulers of darkness. Moningon dinhi sa verse 11, be strong in the Lord. First of all, ang unang butang nga makalig-on sa usa ka sundalo sa Ginoo ang iyang training. Ang training. Before mo ato sa gera, ang soldier naagid siya training. Abi niyo ang great conqueror sa kalibutan, inon na to sa universe, si Alexander the Great. According sa previous nga study, mas daghan pa siya gi-conquer kaysa mga during sa Roman Empire. Extraordinary ingon pa nila si Alexander the great conqueror. During sa iyang time, pila ka mga kingdoms, nations iyang gi-conquer. Gani one time sa iyang book ingon siya na naluya na siya kay wa na siya nakit-ang lugar nga iya pang i-conquer. Great conqueror, great leader,
Pero kabalo ka isa sa mga rason nga nakapag-great ni Alexander the Great, ang iyang trainer. Ang trainer ni Alexander. O at the age of 13, gisugdan na siya mindset o train sa iyang advisor nga si great philosopher pod nga si Aristotle. Si Aristotle ang nahimong advisor o trainer, nagdisiplina ni Alexander. That time, dili pa siya the great. Pero at young age, at the age of 13, gisugdan na siya mold. Nakita niya yung father, si King Philip, king sa Macedonia, is isa ka great conqueror. Grabe kay makadisiplina yung father as a king. Nagdako si Alexander the Great sa mga away, gera. Nakita niya sa ka-bloody ang war. Pila ka mga flag ang gipang sunog, pila ka mga kingdom gipang sunog, pila ka patayng lawas diha sa adalan. Nakita na ni Alexander the Great. Ug tungod na mold siya sa usa ka reality nga gipakataw siyang anak sa hari ug mudako siyang makig-away para sa ilang gingharian. Ug mao na dapat ang mindsetting natong mga Christian. It's not just about building and raising your own assets. Dili ni padaghanay nakabot sa kalibutan. Christian life is maingon majority more on war. Gera gid ta. Pag naog ni Christ, first coming ni Christ, unsay gihimo niya? Unsay gihimo sa mga tao? Giatake na si Christ. Grabe iyang war against wickedness. Niabot pa sa pagpalansang sa cross. Actually, part 2 sa weapon sa kaaway ang paglansang ni Christ sa cross. Age of 33, gidakop siya sa Gethsemane, gikadinahan siya. Nagdako si Christ sa death threats. War na siya, gera na siya. Tanang nagsunod ni Christ, Matthew chapter 10, ingon si Christ, moabot ang time pang silutan mo, dakpon mo, pang prisuhon mo, pang patyon mo nga walay hinungdan. Sa pagbantay mo, kay mas labaw, walay servant mo labaw siyang master, kung gikulata ko, kulatahon sad mo. Sana siya? War. Gera. Nganong nisikat ang Kristyanismo sa atong time compared sa other groups, religious groups? Dili man lang tungod sa tong leader nga si Christ. Tungod sa giagian sa mga Christian sa dark ages, gipangpatay, punggutag liog, paguri sa mga kabayo. Unsan siya? War. Bloody good ang atong history. Gikan pa sa book of Genesis, bloody. War. Gera. So kung imong tan-aw ng Christian life, pakig-away gyud ni siya. Gali lang, more on spiritual ni nga pakig-away. Pero kabalo ba mo one day, mahimong literal ang atong pakig-away. One day, muatubang ka sa daghang mga tao nga nagbitbit og mga swords or mga high profile nga mga armas. Lahi ang armas nga tong bitbiton. Di ta mo bitbit og 45, di ta mo bitbit og sword, kundili ang word of God. Nagitawag ni Paul og sword of the Spirit. Kay isa ni ka spiritual battle. O ang battle dili para makabalusta, kundi para dad-o na to sila sa Ginoo. Pero unsaon na to sila pagdala sa Ginoo kung una sa tanan wala ka kadaog sa gera sa imuhang kaugalingon. And this time, this message para ninimo. Di ka mahimong conqueror, di ka ka-conquer sa iyong family, imong loved ones diha sa Ginoo kung wala pa ka ka-conquer sa imuhang self. Training. Nikinahanglan kag training. Ingon ang James chapter 1. James 1:3-4. Tanawang advice ni James, knowing this, that the trying of your faith worketh patience. But let patience have her perfect work, that ye may be
perfect and entire, wanting nothing. No, ganahan ko sa verse 2 and verse 3. My brethren, count it all joy when you fall into diverse temptations, knowing this, that the trying of your faith worketh patience. Ang training nga gihatag sa Ginoo day nato ang mga temptations. Ang temptation din nag-refer sa mga challenges and trials sa atong life. Dili gyud easy ang Christian life, pero masustain, makasurvive ka tungod sa grasya sa Ginoo. Daghang Christian gi-bless materially and financially. Isa lang na sa aspect sa blessing. Pero ang gusto sa Ginoo, tanang gihatag niya nato wisdom, background, fame, influence, material blessing, gamito nato na sa ato ang war, sa atong pakig-away nga dili ta basta-basta mapukan. Ang temptation or ang challenges once ato nang suklan og ma-overcome, mo result nag patience. Ang patience dinhi nagrepresent sa atong strength, stability. Lig-on ta, firm ta nga mga Kristohanon. Abi nimo literally ang training mo take og dugay kayong panahon kaysa actual nga gera. Oh, ang gera minutes lang na, hours lang na, days. Pero ang training years na siya. Ano sa ta sa Olympic? Ang mga Olympians, mudagan na sila tag 5 minute, 1 hour nga dagan taas na kayo na. Muhimo nas kompetisyon pataas ay labay sa spear, minutes lang na. Pero ang training years nila na gibuhat. Mas dugay ang training kaysa actual gyud nga battle. Muna nga unsa may gihimo karon sa imong life, part na sa imong training. Dili ka kabalo mo bit-bit og spear hangtod dili ka mo mature. Asa imong sword, unsa ingon ni Christ, if any man will come after me, let him deny himself, take up his cross, and follow me. Tuloy ang command, deny yourself, take up your cross, and then be a follower of Christ. You cannot be a follower or a good soldier kung di ka ka-deny sa imong self, di ka ka-take up sa imong cross. Denying of oneself, it means imong pugnan, imong kagulingon nga desire. Kay once mahimo kang committed nga soldier ni Christ, naa kay gusto nga dili na ipahimo sa Ginoo nimo. Ug naa kay dili gusto nga kinahanglan nimong buhaton. Dili na torture. Torture na sa mga immature nga Christian. Torture na og nonsense na sa mga dili tinuod nga Kristohanon. Pero once tinud-anay kang nadutlan sa dugo ni Christ sa cross, once tinud-anay kang napuy-an gyud sa Holy Spirit, masabta nimo eventually ang purpose sa imong Christian life. Dili ni patas-anay og empire. Dili ni parehang Alexander the Great kay conquer nimo nga dapat butangan nimo now nga mga billboards. Dapat mabutang kada dako kayo nga lapida sa dili dapat na kay ibilin nga ligasiya nga manoon ka. It's all about Christ. It's all about Jesus Christ. So yes, ang Christian life dili dali. Mo bitaw na tanawa gud ang background sa mga forefathers nato. Karon lang nagka-modern natong kalibutan, nagkamabaw ang definition o description nas mga Christians. Karon, unsa ka? Christian ko. Ah, wow. Nindot man taron gud kay wa na may persecution, wa na gera. Nganong Christian ka? Oy, nagbitbit kog Bible. Tanawa akong t-shirt na nakabutang verse. Christian mo gud ko. Di ba na nang kadali i-describe ang mga Christian? Christian ko nga naman. Among church ay Christ, na nakabutang Christ. Oo. Christian ka nga naman. Daghan ko verse memorize. Kaya malugi ko mo explain anang John 1:1.
Di ba? Nakabutang John 1:1, in the beginning, God created the heaven. Di pag yun mao. Christian mo good ko. Nganong Christian ka? Oh, gi-bless ko. Awa, nakapadayon ko. Pero ang description sa Christianity sa time ni Christ, bloody, persecuted, ginasunod-sunod og bangkaw, ginapangita asa nagtago, ginapatay. Gani gitawag sila Christian tungod kay followers silang Christ, gina-persecute. Di ba sa Antioch, Acts chapter 11, ang term nga Christian nagsugod na sa mga unbelievers. Gitawag na Christian ang mga follower ni Christ. Ug mailhan sila nga followers sila ni Christ sa una kay gina-persecute. So laom kayo gyud ang meaning ug ang description sa pagkakristohanon. Ug say ma-deceive biya ta. Gipadako ko sa Christian family, I am a Christian. Pastor akong papa. Abi nimo isa sa study nga gi-raise karon bag-o. Daghan sa mga anak og pastor ang nidawat og Ginoo sa edad na nga 17 pataas. Kay daghang mga pastor's kids nga badlungon. Daghang pastor's kids nga mo'y buluyagon. Yes, once anak kag pastor, what na modern mo share sa gospel? Kasi una nila, anak ng pastor, pag ikasabot. Kasabot na ginaon sa gospel. Kasabot na ginaon sa kaluwasan. Anak na nagpastor. Kita pod, gibutang na ako kagulingon. Ay, kabalo na kaingon ng papa. Aka na yung giwali naman ng papa. Nadungog na ko ng mama. Nadugog na ko na sa church. Na-danger diha. Dili ta Christian tungod sa tong race or sa tong family. Kristohanon ta. Kay gidawat nimo si Christ. Mo nang power, nganong powerless man akong Christian life. Asam nang ingon ni Pastor John nga powerful ang Ginoo, mo provide us needs. Nga di man ni makanker na kakong self. Ang reason di ay higalig suon basin dili ta tinuod nga anak sa Dios. Numduman ako isa ka story one time. Ingon tong isa ka leader sa ang pastor, nag-meeting siya sa iyang mga leader sa church. Ingon ang pastor, kay church, nindot man atong building, isa sa atong project nga paliton, medyo mahal-mahal ni siya, pero atong paliton kay makanindot ni sa atong church building. Mupalitag chandelier. Kailan mo chandelier? Kaya lagin mo. Spelling. Lagi. Ingon ditong tao, dili na pwede, pastor. Di na pwede, pastor. Di ba, ako describe chandelier, kabalo lagi mo. Basta na uban wala, basta nagtug candy na ba? Masuga. Nga nang nindot kay, mahalon kay nga suga. Ingon din tong isa, dili na pwede, pastor. Dili taw palit og chandelier. Una, wala ta kay balon sa spelling ana. Pastor, ayaw ng chandelier. Spelling kay wata kay balo. Mahal pa jud kayo. Nagkinahanglan ta pastor og suga. Suga una na tong paliton, pastor. Anay tabo di ay wa sa kay balo unsa ng chandelier. Di ba? Iglalis pa ta sa Ginoo. Lord, ang point nako is, ang reason bitaw nga nung medyo gahi-gahi ta, medyo lang at least wa kay kuning gahi gyud. Ang reason nga nung gahi-gahi ta, ug dili ta basta-basta mabag-o kay una sa tanan, wala pa ta kasabot unsa gid nang kaluwasan diha kang Kristo. Muna say danger. Lord, nganong di man kakahatag ani? Nganong di ka kausab ani? Nganong di ko, Lord, ma-change, ma-transform? Daghang kag request, and wa pa di ka kasabot unsa ng chandelier. Unsa ng kaluwasan. Unsa ng kaluwasan diha kay Kristo. Di niyo masabtan ang mga challenges, ang mga training karon sa imong life
Nganong nay problema? Nganong anak nako usara man tay alimpo badlungon man? Nganong man ni sila si magpangaway nako? Nganong namagi mo against sa kong will? Nganong balik-balik maging problem? Nganong maning balatian nako? Di nimo na masabtan kung wa kay personal nga relationship ni Christ. Kay kung nag-assume ta nga anak kas Ginoo, andi ni puyo ka kuyog sa mga soldiers, pero bit-bit nimo imong unlan, imong bed, imong mga chichirya, ngano man ni sila? Nganong inani man sila kaisog og mga naong? Nganong lahi man akong gibit-bit? Makita ginyo nga na something different sa imong life, kuyog sa group if di pa ka soldier ni Christ. Amen. So ang training nga nahitabo kay mo sa imong life, proof na nga tinuod kang anak niya. Namdumong David. Si David, pildiho na ko na King Saul. Kinsa na siya magyaga sa katawan sa Israel. Ingon si King Saul, okay David, muaway man gyud kaniya. Isulob ning mga armor, mga espada, helmet, breastplate. Gisulob pong David. Na si David medyo gipakatawa mo tos ting init po. Mubo-mubo gamay. Pag sulob niya sa breastplate, wa man siya nakita. Pag sulob niya helmet, nisamot na murag nilihok man ang helmet way tao. Pag sulob niya sa sword, pagkupo niya sa sword, tingala sila nga nilihok kapilang sword. Mas David, Lord, sir, dili lang ko ani ilagkalain. So may gamiton sa pagig-away. Ana man ko'y slingshot. Sa ato parang tirador. Kakatauonon si King Saul. Yun ang gipugngan. Basing minsulto si David. Ang mga soldiers dito naging bata paginibuot. Wala nila nasabtan ang nature sa heart ni David. Kang tinuod nga soldier ni Christ, wa nagsalig siyang kagulingon, nagsalig sa Dios. Amen? Munang katawanan para sa ila si David. Munang di ka kasabot sa Christian life, sa commitment, sa pag-serve sa Ginoo. Nganong kinahanglan ta mo sacrifice kung wala pa ka nahimong sama niya. Hangtod nga dili nimo masabtan ang Christian life nga pagkasundalo din ning Kristo, di gyud ka kasabot. Bugat gyud ang ministry. Bugat gyud ang pag-serve. Pero once masabtan ni mga soldier di ay ka, di na ka magunahuna pag uban nga comfort. Okay? That's number 1. Sorry kaya sa kong ubo. Okay. Second thing nga dapat ato i-secure para may motang strong nga soldier, ang atoang spiritual armor. Okay, spiritual armor. Now, si Paul nag-mention siya mga armor din sa Ephesians chapter 6. Anawang Ephesians chapter 6. Verse 13. 13. Okay? 13. Wherefore take unto you the whole armor of God, that ye may be able to withstand in the evil day, and having done all to stand. Unsa ni nga mga armor? Now of course importante, ingon si King Saul kang David, dapat na kay armor. Kay making away man ka na kay armor, pero as si David, spiritual yang armor. Amen? Dili literal. And tinuod, bisag unsa pa nimo ka-trained nga soldier, kung wala kay armor, mura ra kag mag-suicide sa gera. Imong kalaban naka-kanyon, napagitong mo labay og mga bato nga nagsiga, naka-archers, mga pana nga nagsiga ang tumoy, dagko kay sword, nay mga shield, nay mga bangkaw. Ni ikaw, 20 years kang gitrain, tinuod. Pero pag adto dito gani bisag nilkatir wala kay bitbit. Unsa sumbagay? Magdagan pa lang kas kaaway wala sugato na kag bangkaw. Importante ang armor, ang mga gear, battle gears nato. Okay? Now daghan mi nato mga Christians wala pa kasabot unsa may atong gear, pastor.
Unsa may atong armor? Munang dali kita mawala, dali kita ma-discourage, usay mo damay pa ta ganis uban, i-discourage po na to sila. Kay gitrain ta, wa ta kasabot di ay sa atong training, wa ta kabalo sa atong armor. Gitagaan kag sword, nagtuka nga para pa namin siguro ni. Oh, gitagaan kag shield, unsa man siya tuluganan, unlan. Kasi atong mga armor, verse 14. Okay, follow me sa verse 14. First na mention diha, stand therefore having your loins girt about with truth. Ang belt, gi-describe din po literally ang soldier, naa siya lig-on nga belt. Abi nimo ang belt sa usa ka soldier nag-work siya as murag strength sa iyahang full body. Dapat lig-on ang belt sa maong soldier kay naa naka-attach diha ang iyang sword na diha dapit. Ang iyahang armor gipalig-on, gipahugta na sa iyahang, connected na ang gihugton dinis abaga o dinis hawak, connected na sa iyahang belt. And good dinhi the belt of truth, ang bakos sa kamatuuran. Now, dili ka makadipinsa sa imong kaugalingon kung wa ka kabalo unsa pod ang kamatuuran. Mo bitaw na as a Christian, mo attend gyud tag mga Sunday school, discipleship, dili lang sa wali. Tungod kay dili ka ka-defeat sa kaaway kung walay kamatuuran. Natanawa gud. John 8:32. John chapter 8 verse 32. Kay pahinay ko gamay ang atong choir sa kilid. Hinay gamay atong choir kay murag kusog ilang choir. Ay, na-bless ko na minaw, naglibog ko kung muwali pa ba ko, muhilak ko silang kanta. And you shall know the truth, ingon si Christ, and the truth shall make you free. Ang kamatuuran. Ang kamatuuran mo'y muhatag na tug kagawasan. Ako, before ko na Christian, makiglalis jud ko sa unag other denomination. Labi nagmuingon ni mga Kristohanon sa una nga, luwas na mi. Moingon yung hambugiro. Buhi pag gani ka, luwas na ka. Anak na kus Ginoo, ikaw dili pa. Nasamot na ginanaon ko before. Wa man gali kigikaon nya anak kas Ginoo. Bati man ginagbrand imong pantalon anak kas Ginoo. Muluk gyud ko sa nag literally. Sa mito moingon sila nga patay na inyong Dios. Na kana ida nga bahin. Makigdebate, makiglalis gyud ko. Kabalo mo, nganong makiglalis ko? Nganong makigdebate ko? Kay spiritually blinded magud ko sa truth, kamatuuran. Og dipinsaan ginako ang butang nga akong nibaluan, nagtuo magud ko ngayon ani. Chapter 8. Hangtod dili ka makahibaluon say tinuod, magpabilin yud kang piniriso. Ang freedom naa sa truth. Ako dagan ko giwitness ni Christ nga pag-share nako niko ang kaluwasan brad in ani di ay dili relihiyon brad. Dili maing buhat brad. Naa lang gyud ni Christ. And samtang nag-mention pag ko na, hinihinay na namula iyang mata. Mihilak siya. And one time, ningon sa Pastor John, kadugay na ko sigsurod-sunod sa Ginoo. Pila kapag ampo akong na-memorize, pila ka page sa Bible, page by page akong gibasa. Karon pa ko kasabot nga ang kaluwasan, pinaagi lang ni Christ. O sa nitabo, naa na siya freedom. Wa na siya na slave sa iyang di mao nga tradisyon, di mao nga gituuhan before. Ang iya ang pag-accept na ni Christ o pag-believe ni Christ o pagkinabuhi diha para kang Christ. Freedom. Bugat kay sa feeling kana bitaw nagtuo ka sa dili mao. Pero once masabtan nimo nga si Christ ang Savior, gaan kay sa feeling. Labi makaingon ka nga na kay assurance diha ni Christ unsay may tabo, anak na kas Ginoo forever, gaan kayo na sa feeling. Umo kabantay mo aten mo funeral service.
ang relative nga wala pa nakadawat ni Christ, bugat jud kay na. Asa ka padulong iyang kalag. Asa karon iyang kalag. Basin siya tong nagpadamgo nako ganinang kadlawon. Bugat kay na. Pero sa mga relative nga nakadawat ni Christ, nakasabot sila nga ilang igsuon, nakadawat pud tong Kristo, gaan kaayo sa feeling. Bugat kay nawad-an kag minahal, but on the other side makasmile ka kay makaingon ka, Lord, thank you, kay happy na siya sa imong presensya. Amen. Gaan ang feeling once na kay freedom. Bugat kayo once ang kadina nagagapos sa imuhang kinabuhi. Ang truth mo'y muhatag ni mog kagawasan. Kung may chance mo grow ka sa truth, the more ka makahibalo sa mga kamatuoran sa Dios, the more nimo makita ang freedom sa kinabuhi. What else? Unsa pa diha sa verse 14, having the breastplate of righteousness. Breastplate. Ang usa ka soldier nagid siya armor, shield, siyang atubangan, siyang dughan. Ngano? Aside sa brain, isa sa importante kay nga parts o sa ka soldier iyang heart. Once maiga nig panak, guba iyang heart. Unsa mang heart? Ingon si Christ. Unsay nas iyang kasing-kasing, mo'y iyang kinabuhi. Ingon si Christ, unsay iyang gina-priority, mo'y nas iyang kasing-kasing. Ang heart nag-mention sa pinaka-inner nga part sa tong life. Muni pinaka-center sa tong mind, pinaka-center sa tong emotion, pinaka-center sa tong soul, ang atong heart. It's not our literal heart, pero mention ganyan Bible og heart of a man, nagisgot ni sa entire being nato. And dapat protektahan atong heart. Kaya ang heart mo'y nagsigig ingon nga dili ka luwas, dili ka anak. Kinsay nakatry dinhi nga even imong heart mo ni nag-condemn nimo. Kay ayo, di ka kay balo, dili ka mo grow, dili na ka maka-proceed, dili ka bright, dili ka talented, bati ka, dili ka gwapo, dili ka gwapa. Condemnation na gikan sa heart. Ingon si Jeremiah, the heart is deceitful above all things. Kay even ang atong emotions muna maghatag ng negative sa atong mind. Muna may tabo if ang imong heart maigo sa atake ni Satan. Munang ingon ng Bible, ampingi ang imong kasing-kasing. Guard your heart, ingon pang song. Kay once dili mag-guard atong heart, once maigo nagpana imong heart, negative gina. Ikaw mismo wa na kay salig sa imong kagulingon. Umuna na breastplate of righteousness. Unsa man ning breastplate of righteousness? Atong sabton nga ang armor dinhi gitawag siyang armors of God. Manotice nyo, armors of God, dili ni imong armor, gikan ni sa God nga gipagamit nimo. Ang righteousness, di ka ka-provide og righteousness. Isuloob ang righteousness daw sa Dios. Ang pagkamatarong ba? Now, kung ang imong pagkamaayong tao mo to'y imong self-defense, dali kay na maguba. Pero once imong isuloob ang righteousness ni Christ sa imong life, dili gid ka basta-basta maigo. And it talks about, of course, our salvation. Ang salvation dili ma-earn sa good works. Bisag pila pa ka pintal atong i-donate sa church, mamintal ta diha, sa araw di pa ko maluwas, pastor, nga na adik na kog baho sa baho aning pintal. Dili makaluwas ang salvation o ang good works. Gawas lang ni Christ ang righteousness nga gihatag ni Christ. What else? Verse 15. Your feet shod. Ang boots. Ang boots importante sa ka soldier. Di siya katarog dagan, labi na sa una ang battle setting nila nasa kabatuan, nas pangpang, lig-on gyud ang boots sa ka soldier. Makatarong siya dagan, makatarong siya attack, makadarong siya pakig-away. O gitawag dinhi with the preparation of the gospel of peace. Parts atong armor ang pagka ready na to anytime sa pag-witness sa tao sa gospel ni Christ. Part gina sa to pagka-soldier. Dili kumpleto imong imong armor kung dili ka kay balo
unsaon pag-share ni Christ. Kita kag tao nag-suffer sa depression, pila na ka weeks wala nagtarong og kaon, wala nagtarong-tarong tulog. Giadto nag psychiatrist or giadto bag doktor, delikadong depression. Oh, halos man siguro nato, di lang ka-aware, halos tanan nato ni agig depression, naamang goy stage sa depression. Unsaon ni pag-conquer bisag unsaon nimo nag-ampo di gyud na makonquer hangtod dili na makadawat ni Jesus Christ. Nasabtan ba nato na ang pinaka best medicine nga mo pildi sa iyang pagka-depressed, sa iyang anxiety o sa iyang problem, padawata sa ng Jesus Christ. Si Christ na mo bag-o anak niya. Sa pila pa katambal imong ihatag na, yes, maulian na, pero anytime pwede gyapon na ubalik. Pero once si Christ atong ihatag sa iyang lifetime na nga kaayuhan. Amen. Pwede ta mabalikan physically, pero kay si Christ sa atong life, di na ka inaana kadali ma-discourage. Nanay Kristo naglig-on nimo sa pa 16, above all taking the shield of faith. Shield di ay nato ang faith. Asa nga magamit ang shield? Pang defense. Usay mo atake ta, pero usay mo atake pud ang yawa kay baluta mo depensa. Kung wala kay faith, unsaon yung pagdepensa mo ra kag gisugat nimo tanang bangkaw. Importante ang shield. Kay di man gid madinay nga mo atake gid ang yawa. Ingon pa gid niyo, wherein ye shall be able to quench all the fiery darts, nagdilaab nga mga bangkaw sa kaaway. Hait imong espada, nindot. Okay? Naa kay helmet, yes, nindot. Pero ang helmet, sa imo raman ng ulo, about sa imong lawas, about sa mga sudden attack sa kaaway, dapat na kay shield sa imong left arm. O ang shield na to ang faith. Muna ang tao nga dali kayong ma-discourage, weak na og faith. Pastor, Christian man to siya. Kita ko to pagdawat, siguro nihilak pa to. Gibaptize po to, pastor. Faithful to sa church. Naluya lagis pagpangalagad. Basin na weaken ang faith. Inana ba imong status karon? Naluya ba imong faith? Once maapektuhan gani imong faith, usay ni tabong Pedro, nalunod. Nakalakaw siya tubig, kita siya sa balod, ni ubos iyang faith, nalunod si Pedro, daghan nato karon nga mga nangalunod. Numdo mo, isa sa mga theory, nganong si Magellan namatay. Pag-abot na sa Lapu-Lapu City, uy, katinaw sa tubig. Uy, naka full battle gear si Magellan. Bugat kayong bronzing helmet, breastplate, bugat king sword, napay shield, boots. Yes, Magellan, mga tak na ta. Kay tagatuhod ng tubig, kay tinaw, kanang tinaw bitang kay tubig, di mamailan kung sa kalawmon. Pag ambag Magellan, bang! 11 feet, pada ito. Diwaan na din sa kalangoy, kay bugat yung theory na ha sa mga tambay ba. Isa na sa ka-theory sa mga tambay. Daghang mahimo ni mga tambay biya. Muna namatay daw, way ayong kamatayong Magellan nga nalumos. Daghang mga Kristohanon samang Magellan. Niambak kag kalit. Nalimtan nimo wa kay faith. Lisod ikapakapa ilawom sa tubig. Nalunod si Pedro sa dang niubos iyang faith. Di pa gid to basta ingon ang Bible, anam-anam siyang nalunod. Imagine mo nang alam-anam nga pagkalunod, di ba? Mutama kag tubig ditso magkatagak. Pero si Pedro anam-anam. Anam-anam ba nagadown imong life karon? Take the shield of faith. Hapit na mo man. Then the sword of the Spirit, which is the word of God. Ang word of God mo ni sword sa Spirit. Kung ato ning gamiton, dili ikaw ang nakig-away, it's the Holy Spirit. Si Christ gingnan siyang siyawa. Kung anak ka sa Dios, simo aning bato ug pan. Di ba ingon ng Bible? Ingon si Christ, no, Satan. Ingon ng Bible, ang tao di mabuhi sa tinapay lamang. Ingon si Satan, ambak din ni Ginoo. Anak man ka sa Dios. Di ba ingon ng Bible, saluon ka sa mga anghel? Ingon si Christ,
ingon ang Bible, Satan, nga ayaw sunguga, ayaw pasipad-i ang imuang Dios. Kung sa gigamit ni Christ, ingon ang Bible. Kung sa nimo, nidagan si Satan, it's the word of God. Saan niyo pagsukol sa kaaway kung puro lang ka, naatos Bible. Naatos Bible. Asa lagi ang Bible? Unsa nga verse? Unsa giingon sa Bible? Sword of the Spirit. Pila na ta ka tuig nga Kristohanon, basig Genesis 1:1 lang gihapon. O basig John 1, duha na pastor oy nanay John 1:1. Mo lagi to, in the beginning God created pod. Church, mo bitaw na sa tong discipleship groups nagitay verses. Mas daghan nga memorize nga verse, mas daghan nga verse imong gipapuyo sa imong heart, mas daghan kag sword. O kung kompleto atong sword, ligon ta. Now church, sinumdumi, ingon si Paul, take the full armor of God. Naa na ang armor. Naa na nimo ang pagsulob nini. Pila na ka Sunday school, na atong Sunday school, discipleship classes, worship, napatay online nga Bible study, napatay daily devotional sa online. Nag-offer pa ko Bible studies balay anytime atong schedulean. Naani mo kung imo nang i-grab, imo nang i-take. Pila na ka messages diri about faith, about truth, about pag-surrender, about strength. Naana nimo kung imo ning i-apply. O kung dili nimo ni i-apply, church, one day makita nimo imong kagulingon nga naka sa battlefield nga ikaw lang ang pinaka-vulnerable didto. Gitawag ni giyera kay gusto sa Ginoo mahimo tang champion o winner. Walay winner kung walay kompetisyon, kung walay kaaway. One day mahimo tang winner. Yes, preserve naman, na prepare naman atong crown sa heaven. Pero gusto sa Ginoo imong life sa earth mahimo kang good nga testimony, good nga follower ni Christ. Please, seryosoa ang imong pagkasundalo ni Kristo. Amen.